Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon kaninong tanan mga kaagtang. Ug niya na pod ko nibalik og voice over tungod kay wala nang akong kakapoy sa akong pag video. So gimingaw na sad ko mag voice over mga kaagtang. So karon dadon man ako sa akong video paingon ta sa Hidlongos. So ang amo nga kasikbit nga lungsod kay Hidlongos. So ang Hilongos well known namang gyud ni nga lugar. So mao to nagabiyahe mi dito mga kaagtang paingon sa Hidlongos aron magpaayo sa among motor kay naguba ang iyang ligid. So pag abot mo dito sa Hilongos naka pagdesisyon mi nga among suruyon ang tibuok shop aw bitaw nangita mig maayo og di kalidad nga presyo no ang among gipangita nga ligid sa motor kay tungod kay mahal man lagi karon. So namin nakita dinhi mga kaagtang og gipangutana na ang presyo is 880 and 790. So nagdesisyon jud mi mga kaagtang ana mi diha dapita kay mas brato pero nangita pa gid mi og lain ani nga time. So nangutana siya og nangita siya og kanang mas lig-on unya makabratura. So nakapagdesisyon ko nga akong pindot-pindoton ni kay ba naman mga kaagtang kining walay kaalam-alam. So mao to nga ako sang video-videohan diha ang usa nga gapindot-pindot pod kay lagi ko no lahi siya. So nakapagdesisyon mi nga mobalhin mi og lain nga moto shop. So mao to pag abot na mo dito sa laing shop diha siya nakagusto mga kaagtang kay mas less gyud diha ang presyo 750 at saka 800. So mas less gyud unya nakakita pa ko dito mga okay-okayan mga kaagtang. So maadtugod ko ana pero wala ko'y kwarta char. Ito mga kaagtang mo to nga nagdesisyon na pod mi nga mobalhin mi sa laing shop kay tungod lagi nangita gid mi og maayo og di kalidad nga presyo. So mao to nga nangita mi sa laing mga kaagtang kay ang Hilongos daghan man gid kaayo kapilian nga mga moto shop. So mao to nangita mi og ni balhin mi sa laing shop para makakita lang gid mi og lain bisan perti gud kainit ani mga kaagtang mo na nga sige lang padayon lang takay para makakita kitag maayong presyo o maayong di kalidad nga atong gipangita. So mao to nga ninaog ko mga kaagtang katungod sa kainit mo paliton ta kog tubig dihang napita pero wala gid tubig. So mao to nga ning balhin na pod mi sa lain mao ni among nakitaan mga kaagtang og maura gihapon mahal lang gihapon kaayo ang atong ligid nga nakitaan. So nagdesisyon mi diha nga tan-awon og tarong kung naa ba ang iyang gusto para sa iyang ligid sa iyang motor nga always gid ginagamit adlaw-adlaw. So nagdesisyon siya nga mobalhin na lang dito sa among ikaduhang gitan-awan kay dito mas brato og naa pod ang iyang gusto dito. So mao to ni balik ni mga kaagtang og diha na gyud kitang na gyud ang ligid sa among motor kay nakakita naman siya og okay na presyo og okay ra sad ang ligid nga among makitaan. So mao to nga nagdesisyon na siya nga anha na lang gyud ipaayo ang iyang motor. Og unya mga kaagtang lipay kaayo siya samantalang ako buslot ang bulsa ni kaagtang pero sige lang mao to nga nagdesisyon lang mi nga manguli na pagkahuman kay wala na mi kwarta mga kaagtang og perte gyud ni kainit wala pa mi kainom og tubig. So ako siyang giingnan nga okay ra ka nakagasto ka wala na tay kwarta diha dun sa na lang ni nato wala tay palit og pas pero labing-labing lang si kilig-kilig ko diya gamay mga kaagtang kay aron dili taon mahuna-hunaan ang gasto sa among motor. So ingana lang gyud ka mga kaagtang kung natay mga gamiton mangita man gyud ni og presyohan no kadugayan. So mao to mga kaagtang ang atong video karong adlaw. Manang salamat sa inyong pagtanaw unta malipayon mo karon ning tanaw sa akong video. Thank you for watching. God bless everyone.